and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. Kailalagi ka na ako. may makailan mo din sa campus. The beauty in brains. Makapila na ka mo kuha sa mong team. Nga isip ang mong muse, pero makapila na sa minimum gi-reject. But in this time, mag-go na ka kung amo kang kuha. Wait. Dili ba nga ako naman ang inyong muse? Option pa lang, Phoebe. Dili pa final. Kay kung mugo ni si Abby, siya mong kuhaon. Aron siguro, mudaog yun mi. Kung may question and answer portion, di ba? What? What do you mean by sure nga mudaog mo kung may question and answer portion? Do you mean sure nga ako? Masay! Fab. Huh? Fab, tana. Dali. Ino, wa pa ko maman. Wa pa ko tubaga ining jots. Jerome, Phoebe. Jerome mo kong pangan. Dali as mo nalimot to eh. Miyago pa gani ka sa kong pangan ganina. Fab, let's go. Dali na. No! Ayaw sa ko biraha, Abi. Magtiwas una mi ining jots. Dili gid sa kong pangan. Labaw na nga. Dili na moya kong hangga. Kalayo sa si Jerome eh. Where did you even get that name, ha? Gwapo ra kay ko kung taga ni mo pangan. Ngayon anak. Guwapo? Guwapo ka, Jots? Ay, guwapo in fairness. Labi kang tanawon kung walang makahibaw ang babae kung unsa ka ka, Jots. Sabi, Jots? Why do you keep on calling me that name? Kay Jots man ka. Jotay ra ang imuha. Sweet! Kaya naman, di ba ko tinuod nga Jotay ra? May pangduhan ni mo kabula kay dagko pa. Pare, double kill. Shut up, you bitch! At least, dali Jotay. Diyak ka na. Fab! Fabi, huwat ako! Fab! Hilo mo, ha? Hilo mo. May adlaw rito na kumbiyan na. Pero pre, Diyos pag yun. Shut up! Fabi! Fab, huwatas ako! Hoy! Nasuko ka na ako! Obvious ba? Kura ka palang unta mo apas na ko dito. Ako na unta ang kuhaon nilang muse. Pero pag abot ni mo, kalit lang nga option na lang ko. Wala may. Idiot? Sorry, Fab. Di na ko intensyon ng... It's okay. At least nahibaw na ko nga dili sincero tong jots diri nako. Playboy dako. Di since akong atubangan mo flirt paghapon siya nimo. Wa man lamang ikog knowing nga amiga ta ka. Fab. Ay, so let's go. Ato na nato si Lolo nimo sa parking lot. I'm sure nga ganin na ratong gilaay si Lolo nimo pinaabot. Eto na. Kikadiha pangdanang hinda ko nga magtaksi lang kuno siya. Kaya may atuon kuno siya makadiot. Okay, ikaw na lang ang akong guwaton. Miuna si Dana? That's weird. Nisugot ka, Lo? Wah, pero namugos lang nga okay ra kuno siya. Dili ta agay mabala ka. Magkita na lang kuno mo dito. Asa man mo magkita? Ha? I think may ideya na ko kung hain na karon si Dana. Let's go! Muuban ka na mo sa mansyon? Dili sa mansyon. Ha? Asa man di ita? Sa inyo, David. Silingan na mo ni Andy, right? So let's go! Abay! Saman, di pa ito mangaon? Kita na may kong sugod og star, ha? Asa man ka? Gusto kang akong ipon? Pabuton sa nato siya bay. Gutuma na yun. Uy,
Tilaw ko gamay, be. Ayay! Tilaw gali gamay. Kadaw, ay. Magguba ang pagkahimutang. Hala. Bula-bula. Nagawa ang pagkahimutang. Auntie, why don't you just open my gift para nimo? I'm sure ni ana pa ikon din karon sila si Abby. Nadugay lagi siya. Nganong wa naman mo magdungan? Kay mihapit pa man ko anang gift nimo kuid. So, it's so sad din mao nga. Gayin mo kaabli ani abay oy. Wait. Abli para nimo, be. Ay, Nga nagablihan man nimo regalo nga dili imo. Ambila. Uy. Dili ka mahimong manghilabot sa butang nga dili imo. Dili imo kini mao regalo and you don't have any right to open it. Dina. Sorry. Sorry. Diya na mo. Dina! Dina! Ano? Nasuko siya, bay. Ikaw mo good. Nganong imo mo sa giablihan? Lagawa yun sa dako eh. Di kita na ko ang iyong buhaton tinuod ba eh. Buang nga. So di ko. Hi, Sisi! Hey! Ano, Melon? Are you crying? Dela! Uy, nganong... I'm okay. Lain lang ako tiyan. Nayuan, may mabangyaton ako ni mo kunanoy. Gusto na ko mo pauli. Muna na ko ninyo, ha? Dana! Nay, sige na. Like na palihog. Sige tay. Dina! Dina! Abay! Niya na mo. I smell something fishy. Naguna si Dina din and now, may unasap sa pagbiyak nga naghilak. I wonder kung gisakitan ba gyud siya sa iyang tiyan. Nasuko to siya nga giablihan ni Abay Marcelino ang iyang regalo para nako. Lawgaw, wag yun ining Abay Mars, uy. Oh, that's weird. Dili ba ka mao masuko si Dana? Not once nga nakita nako siya nga nasuko. Mamawi na ngunya ko niya kung makita mi kusab. Dali mo, Abay. Sa kanatas taas. Ganina ra kaming nagpaabot nimo. Gutom na kayo. Dali, Fed. Mawam ko mangimbitar nimo pero ali, dayon. So, this is where you live? Asa dapit ang inyo, Abby? Kanang bay nga ikaduhagikan din ni ay. Monay amo. That one? Kanang kahaplaon na sa yuta? Oh my gosh! Aren't you scared? Basta magkamata na lang unya mo nga, nadatugan na mo sa inyong payagay, nahugno na. Naanad naman sad mi si Lolo, ana. Dali na. Suda mo. Pasensya na, Feb, ha? Gamay o dili sa kanindutan na bining mua. Dali na mo. Agay. Nga naman ko maka. Can I change my mind? Ha? Saan sa man? Dili lang ko mo dayon usod. I'm afraid. Mura man ko ng malasno ang ilang saw kung atong mayatakan. It's so scary. Feby, karaan na ni ilang bay, pero dili sad ka makahugno, ana, uy. Katalawan sad ni mo, uy. Ni ana manggit ka, ali na. Ay, no. Nga naman. Dili ko mahimong... It's really scary. Buhay ko, abing. Tana, uy. May problema ba? Yes. Feby? Can I be frank?
Kay ginervyos nagikog slight ra hinuon pero kun mapadayon ko og sod. Muda ko na gini ako nervyos ba. And so I'm sorry. Pero dili na ko trip gamusod sa inyo.